Good day. This is Pastor Dong Zapanta sa Bohol, Philippines. Tuguti ko ninyo nga mo-share sa pulong sa Dios, pulong sa mga pagdasig alang kanimo higala. Do na kabay problema, do na kabay balatian, do na ba kay financial problem or emotional problem o bisan unsang problema, bugat na ba alang kanimo ang pagpas-an niya ng mabutanga? Gubot ba ang imong hunahuna? Unsa man na imong kahimtang dihegson? Walay imposible sa Ginoo. Ang atong Ginoo igsoon, usa ka Ginoo nga mutagad sa mga katawhan nga muduol kaniya. Ang Dios nato maayo kayo. Sulayi siya kay dili siya sama sa tao igsoon. Ang tao mapakyas. Ang tao dili tanang panahon kaduulan nimo, dili tanang panahon mutabang nimo. Ug ang tao mausab, pero kining Dios dili siya sama sa tao. Siya maduulan sa tanang panahon ug mutabang sa tanang panahon ug mogamit siya ug tao aron sa pag-bless sa imong kinabuhi. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Karon basahon na ako ang verse sa Bible nga naa diha sa Salmo 34 verse 8 magsugod, no? Nagingon diri, sulayi ug makita ninyo ang kaayo sa Ginoo. Bulahan ang tawo nga mudangop kaniya. Sulayi ang Ginoo. Sulayi siya pagtawag. Sulayi, isurrender ang imong kinabuhi sa iya. Tawga siya. Pagpakitabang sa iya, di ba makita nimo nga adunay milagro buhaton ng Ginoo, adunay katingalahang butang buhaton ng Ginoo alang sa imong kinabuhi aron masulbad ang problema. Ayaw naghuna-hunaa, ayaw nagpangutana kung unsaon na sa Ginoo, unsay iyang buhaton aron masulbad. Tuuhi na lang nga masulbad imong problema. Palaban sa iya, tawga siya. Tawga siya, pakigstorya sa iya. Ingnang Ginoo, Lord, ani ako sa kabugat, way lain akong kasumbungan nga masulbad ang problema, ikaw ra. Tabangi ko Ginoo, kay ikaw ang Dios nga buhi, ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, way imposible kanimo. Tabangi ko Lord nga masulbad kining tanan. Nagingon diri sa Bible, sulayi ug makita ninyo ang kaayo sa Ginoo, bulahan ang tawo nga mudangop kaniya. Unya sa verse 9 nagingon, kamong piniling katawhan sa Ginoo pasidunggi ug kahadluki siya, kay ang may kahadlo kaniya dili gayud mahikawan sa ilang gikinahanglan. Tanan natong gikinahanglan nakita sa Ginoo, no? God is all knowing. Nasayod siya sa imong panginahanglan. Wala na matago sa hunahuna o sa mata sa atong Ginoo. Pero kung muduol ta sa Ginoo, isurrender na to atong kinabuhi sa Ginoo, unya magpalaban ta sa iya, ha? Igsuon diha nimo ma-experience ang provision nga gikan sa langit. Sulbaro na niya igsuon. Ay nagpangutana unsaon na sa Ginoo, na ay sulbad ana. Ma-amaze ka, no? Imo ra nang mahibaw-an kung unsaon sa Ginoo niya pagsulbad ang imong mga problema. Nagingon diri sa verse 10, bisan ang mga leyon kabsan sa pagkaon o gutomon, apan ang musalig sa Ginoo dili gayud mahikawan sa ilang gikinahanglan. Dili ta mahikawan sa tong gikinahanglan. God bless you and let Jesus be the Lord of your life.